Oh, hayo, kininayo, madamak agbalbalot ti regalo. Kada ti regalo kinilakay ko. Nalpas di kita na ni regalo di ubing. Ato'y regalo kinilakay ko. Di ka mo, no, kasi ano nga balutin nata. Nagado pambalot. Yan kaso nga lang, masayangan na, di kitini. Di kita, kahit kung aramatin. Sayang, di ba? Mabaling ko nga tay kabel dito eh. Aramat amin na ya. Mabalbalin na tayo. Ano nga tanong ka nga tati makuna na nilakay ko. Malagip ko tuloy DJ inaramid ko DJ Manila. December. Iri nahilig ako maggamin idi nga agpadala ti regalo di probinsya. Imbalot ko tagmamaysa. Tapos ti mangpadala ni Anchong ko. Yung asawa ni Anchong ko. Ipadala ni Jai bus. Total iji mga dumalang gamin ni Anchong ko. Iji bus terminal. Impapadalak niya na. Iji binalot-balot ko ang regalo. First time ko may nagpadala. Di ka mo agibalo taya. Di ikarton. Nang kong inkarton. Amoy ano nati inaramat ko. Ajing isupot ti basura. Sa color black. Yung kabel ko amin nga regalo dyan. Di basuraan, yung plastic bag. Sakot yung packaging tape. Palito. Hindi, inyawat ko kini Anchong ko. Kasi lang na pa kahit nga awatin nun. Nagtungtong da kini Anchong ko. Kung na ano ni Anchong ko, nyaman na eriso. Ang kumang intensyon nga talaga kasi diskarte kaya. Tapos nga hindi na-receive the J Isabela. Permi nga instead nga excited da nga loktan nga nagado nga putak ni Auntie Gina. Kuna na ni Auntie Gina nga matang jacket nga loktan da ita mangibabay. Madida interesado nga kitang dajir regalo. Gapo dajir packaging tape. Ay, gapo dajir plastic bag. Tata. Kitang tayo ti reaction nanto nilakay ko. Asan? Hayat ya. Elegante mat na eh. Hayat ya. Elegante yan. Yeah, mate. Kakribon na. I'm waiting for your reaction. I thought it turned out. Look, what can you say about my ballot loves? The way I wrap. What can you say? Huh? What? You look from there. What is it? You look good? Is it look good? It looks pretty, right? Come here. I want to see your reaction. Nice, babe. Nice.